Dulan 700,000 ka pesos alang sa probinsya sa Sugbo o kapino sa kamilyon ka pesos sa dakbayan sa Sugbo ang gitunol sa Philippine Charity Sweepstakes Office kun PCSO nga kabahin sa ilang lotto revenue. Nadawat kini sa mga local government unit karong Huwebes, Hunyo 25. Samtang nakadawat sab ang pipila ka mga probinsya sa Kabisayan, apil niini ang Eastern Samar, Leyte, Northern Samar, Negros Oriental ug Siquijor. Matud sa PCSO, ang maong pundo gikan sa kita sa lotto sales nga gipanantawan karon nga magamit sa nagkalain-laing programa ug serbisyo alang sa katawhan. Samtang natunong sab karong adlaw ang formal nga pag-turnover sa PCSO sa 18 ka patient transport vehicles kun PTV ngadto sa napulo ka probinsya sa Kabisayan ilawom sa Medical Transport Vehicle Donation Program. Ang maong mga ambulansya mobalor og kapin sa 38 ka milyon ka pesos. Apil sa mga benepisyaryo ang Cebu, Bohol, Biliran, Leyte, Southern Leyte, Samar, Eastern Samar, Northern Samar, Negros Oriental ug Siquijor. Sa mensahe ni Cebu Governor Pamela Baricuatro, mibutyag kini nga ang maong donasyon nagpakita sa paningkamot sa nasod sa pagpaduol sa serbisyong panglawas ngadto sa mga komunidad. Gipasalamatan sab sa gobernador si President Bongbong Marcos Jr. sa maong inisyatiba. That is why support like this means so much to me. And I know this goes the same way with the other provinces here. Dugang sa gobernador, dili lang kini ordinaryong sakyanan kundi usa ka posibleng linya sa kaluwasan alang sa mga pasyente nga layo sa mga ospital ug nagkinahanglan og dali nga transportasyon. Sa pagkakaron, ipwesto ang PTV nga nadawat sa probinsya sa Cebu sa Kapitolyo. Sumala sa PCSO, gituyo kining magpaligon ang abilidad sa mga lokal nga panggobyerno sa paghatod og medikal nga transportasyon alang sa mga pasyente. Miabot na sa 1,731 ang kinatibukang PTV nga ilang nahatag sa tibok nasod. Matod ni PCSO General Manager Mel Robles, ang tumong sa PCSO mao ang pagsiguro nga ang kwarta nga gisalig sa ahensya magamit og mahimo nga konkretong serbisyo alang sa katawhan. At PCSO, we never hesitate to extend assistance because this is our mandate and our duty to the Filipino people. Kini si Mark Ermas, alang sa MyTV Cebu.